Gidawat sa mga motor cab drivers ang 10 kilos nga bugas agi hinabang ngadto kanila tungod sa pagsaka sa presyo sa gasolina diin unang naapektuhan ang mga motor cab drivers. Kagahapon sa buntag ipahigayon ang pag-release sa unang batch sa 1,430 ka beneficiary din gibahin kini sa upat ka higayon ang pag-release niini nga gisugdan kagahapon nga adunay 10 kilos ang madawat sa matag usa ka membro. Matud pa ni Dodge Kabahog ang manager sa Kadiwa Center sa Misamis Occidental nga ang ilang madawat nga 10 kilos nga bugas gikan karong bulana padayon sila nga magdawat og tag na 10 ka kilo matag bulan taman sa bulan sa Disyembre niining tuiga. Kini mao ay katumanan sa gisaan ni Governor Henry Wominal ngadto sa mga motor cab drivers. Ang tanang beneficiary sa TUDA magdawat og tag 10 kilos kada bulan taman sa bulan sa Disyembre. Dato pa June, July, karong sunod ba nabon? July, August taman sa kwan kan Disyembre. Mao kini ang sad sa atong pinalagang gobernador. Si Dodge Kabahog, Kadiwa Center Manager sa Misamis Occidental. Samtang ang mga motor cab drivers nagpasalamat sa ilang nadawat nga 10 kilos nga bugas kay dako na kining ikatabang kanila. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Tanag sa Nakbayan.